sa panahon ng latest news. Dito sa itong linya, ang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Mark Galis. Sir Mark, mayong adlong Bernes. Nangadlong Bernes, Sir Ariel, sa itong mga sugindig kami na, kitang latest update, bahin sakit na sa itong panahon, karong adlawa. Padayon nga po nag-aapekto ang southwest monsoon kung nabagat sa kasadpang bahin sa Luzon ug sa Kabisayaan. And para karong adlawa, ang Western Visayas, pakasinati pagyapon sila aning madag-umon na kalangitan nga naay katag mga paguwan, pagbanugdog kilat gumikan ni ining habagat. Ang ibiling bahin sa Kabisayaan diri sa Central ug Eastern Visayas kita makasinati taning panagsang panganuron ngadto na madag-umon na kalangitan nga naay mga lumalabay mga patak-patak mga paguwan, pagbanugdog kilat gumikan na lamang ani mga localized thunderstorms. And para sa kahimtang sa hangin o sa kadagatan diri sa Kabisayaan, nakapagabot man sinati nga hinay nga na sa kasarangan na paghuros sa hangin nga gikan sa habagatan kasadpan nga na sa habagatan diay mga kadagatan magmalinaw nga na sa kasarangan ang mga pagbalod. Diri sa Cebu ang kadagatan adunay hunas kaninang alas 3:52 sa kadlawon ug mutaob unyang alas 10:43 sa buntag. Temperatura karong adlaw naa sa 26 ito na sa 33 degrees centigrado. Ato ang haring adlaw bagulong silang alas 5:22 sa buntag ug mosalop na unyang alas 6:04 sa gabi. Greenwich Standard Time alas 5:26 na sa kabuntagon ug mao na ang latest weather update gikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan. Kini si Mark Gales, maayong buntag ug daghang salamat. Salamat, Sir Mark. May buntag sa Pag-asa. Happy weekend. Okay, good morning. Idyo gadabati si Sir Mark Galis ang atong widow specialist gikan sa Pag-asa Mactan nagatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon ining adlaw nga Biyernes Hunyo City tuig 2024. Salamat ni Sir Mark Galis ug mayong buntag sa Pag-asa Mactan. Panahon ng latest news, balik kagikan sa TV stations. May pangukauban kang kubra in action. Panahon ka o paminaon, sa'yo sa kabuntagon.